Yes. Karon padong na ni. Alas 4 na. 4 na? Ato na lang ta dito na. Init mo kay dito gang. Kaya wa kay tambayan. Butan out tag air show na slay air show dere. Yan dapita. So maglingkod-lingkod sa tadirigin. Forward na ta. Sige. Init kayo. Daghan na kay mga tao. Ah, tadapit ba dili? Murag ilan na ning kuano dire. Close. I-close na nila. Oo. Di ata ta kay kuan. So mo na dang tower. Diyan nagkuan ko andar ta. Okay, landong pa din dapita. So waiting lang ta. No? Nindot mo kuha aning tower. Dili bin kay aglawan. Aglawan man gud. Go. Ah, thank you so much. Hi. Standby lang ta sa usa ka position kay Diri ra ta sa isa ka position location, sa ka location kay Perti nang inita sa akong init kayo. mga alas 6 ni Badi. Hello, nice. Sudah. Tungod ay dito kang no? Hindi kang tungod. Pinapay mo sa kasi 1:30 na gamay. Asa? Wala ka na. Nice kayo no? Oh, masakan sa to, mabalik. Mga bago kayo lang aeroplano no? Ay, jet fighter ba? Tara. Oh, nice. Ito lagi ang kuwanting. Din dito. No? Buhura ni ka. Mag-uwala galit. Diri. Sa lipod tas kahoy da. Oh, da ma'am. Asa? Oh, dara. Dika araw siya ba? Sa atubang jud sila mo kuan king no? Hi. Hello. Oh, tara. Layo kayo sa. Tara. Allah, kalindot talaga. La. Shit, never. Divided by is never. Nice. Yawa. Pura mo fountain, no? Exhibition sila no. Oh. Sus. Sakto lagi siya diri kay makita sa tipo Like it.
Very good. They make logo for Saudi Arabia. Aywa. Hey. So, Same Ah, like Ambalam. this? Yes, Ah, yeah, like this. Ambalam and that one logo for Saudi. logo. Yeah. Yes. It's logo. The one with the in the front. Saan naman? Tara. Si. شوف إذا زحمة هنا إذا زحمة Wala, pero sugat. Ang wala ko sige ko guwawaw. Ba sige ko guwawaw, wa day to nag-video. Wawi. Tara. Nagbuwag-buwag sila. Not clear yet. Hey, you will do something. Not clear about me. Na siya. Yes. Bago siya Galit ka to eh. Pa na kumplito ang kanang sundang ilap ko ganin ng purmahon. Narala. Do. Si. Nice. Ako sa kay guys, sabi siya. Ako sa kay gara kay. Tanawa ang iyang kuan, ang kanang iyang aso. Aso sa inyo. Duha. Duha ka buko. Duha ni. Wala ko dito siya, di ko na siya. ايوه يا غباي كل هذا Paso na. Si. Heart na heart. Heart, yes, I think heart. Ayo. Big heart. انا قاعد احاول Yes. Aywa. كنت قاعد احاول Baba ka ibang heart pa ba? Oh. Laga na. Aywa, very nice. Badin Aro. Kaya tanaw ako. Very nice. Heart, no? ايه صورته Nindot at adirigan. Nice. قاعد تصور بالاخير تطلع مقفل So, ano sa dire? Ang iba nanago pa. Apa dito? Nanago. قلت الصغير So, ano dire? Nindot ang plug na na. Nana sila ganyan. Ano? Saman? Ay, durang. Yes. Dapat Nice ko yun. balik na to. Look. Nice. Diyan naman sa dailang ito. عليهم كلهم فقط الطيارة Sila no? Nag-form sila kuwan. Letter A. تحول Yawa na. وش يطلع عند الدخان Nice tong heart. الطيارة Nabili ng usaw. I think his number 49 for Ay, date for national Ay, today. 94. Yeah. Ito pa. ليش ما رد Yes. Oh, sa? Ito pa dito.
Muto nga Ito kayo tiglit. diri ka. Oo, hindi kayo dito nakita. Itat sa ning kuan screen sa GoPro. Naay lang. Asa na? Ito na. Paaso na sa sila, paaso. Oh, kalmay so. Kita gid kayo. Kita gid kayo. Aman. Dapat diri sila tapi. Mama, stop saying the whole time. 4:30. Suga to. Ay, iba naman sila. Saban, saban. Here you saw it? Asa? Ah, there. Wow. Dara diri oh duha. No. Oh, tara tara. Oy, nagkuan-kuan siya. I think it's Arabic word. Ah, Libog na ko ah. dira sa luyo. Tira. Subo na sa sila dito. Ito mo sa ako na Eee! Oh, sugat sila, sugat. Yeah. Master kaya na sila no? Hmm. Eh. Lah, Ito ko yun. lah. Wala ka pila-pila sila. Ang paray. Lala. La birada patis. Wow, ala kanindot, nindutay. Hmm? Nakita mo gusto basta magkuano kanang ilang color ba? Maglibog ka sa tanaw na to. Tara. Eh, nagsulo. Allah. Uy, sugat. Iyawa niyo yung sugat mo. Murag dolphins to. Ito. Iyawa no? Oh, dana. Ay, nagsulo. Sugat na ron. Hindi ito color eh. Tuwa na king ho, nag-permission na sa sila dito. 1, 2, 3, 4, 5, 5. Wala. 5. Balik ni sila oh. Itom. Oh, nato nauwahay man ng usa. Iyawa. Badlis. Oh. Dari sila. Daghan na din nagkuana. Daghan na din lang.
pro kaiging no. Where? Mutuyog ta dito gang. Asa? Ana. Layo na kayo. Palit mo na. Dali tagi. Dia ka maagi nga. Wala dia kabatuan. Nice kayo no. So kumanag yun ang kuan. And thank you for the madam na nagbigay sa amin ng Oo, gatagan mig tubig ni madam. So muna sa daan lang plug. Nindot na gyud daiging no, kay kini diri sa una kuan man eh. For this side. Yes, we are walking to Walking Look to the for food. moon. because we are hungry na. Yes. Let's go, let's go. Yalla shabab. Surreal na. Harik, harik shabab. Harik. Yeah, harik, yeah, harik, Yeah, harik, harik. harik. Harik, harik. Harik. Yeah, kani manindot kay ilang pwesto mga kalorin sila ha. Naan sila kamera gyud na to. Mura pwesto kami. Hmm. Yeah, shabub. Cebu. Shabub. Pwede. Wait, Daw police lobby. Kuan kay Wait, mga sa police no. Mangurot na niya ako. Oh. Nindot eh. Labang ta dito gang. Wala bang bitaw ta? Ah, dito sa seaside lang ta. So close na ang runabout, close nila. Yung mga pulis babagan ng ano. Oo. Kay matuyok ni. Mag-gobes man ni sila. Nya. Asa naman ta? Nga na pa may fireworks unya. Mangita sa tagpagkaon. Kapalit ra tag kanang mga kindi-kindi. Why naninda diri gang? Kanang mga madam. Dito. Na dito. Makalabang ra ba ta diri no? Dito ta dapat. Ah. Oh. Uno diri oh. Uno lagi dito. Pabor unta diri no, gani ano. Init sa kay diri. Pagkita mo ganing bari dito. Hello, klaro na ni. Oh, hello. Nakita lang gyud kog magtinda og mga Wala lagi naninda diri, mangayo ka. ala kala. Ha? Dali ra ni. Dagang di tao. Babi kanyo po. Layo pa tong lakawon nito gang. Sobra pa. Oh. Nagkuan na kang kuan. Layo pagang unahan pa ng mosque, sigang mosque. Asa di mosque? Agian last time ugod gyapon. Ngit na sa dok, dili na kayo klaro atong kuan. Sentro, dito ta sa sentro. Laro sentro. Mo anong baril ya? Pasoy gang. And Aray ka unya gingo. Tubig. Oh, mineral. Palit ka? Ah, naglinya gang. ano ba ni ka daw? Oh, nari ka on diri. Oh, libre na. Take away. Libre ka ko. Nindot ra akong gisulog no. Sina ka? Bano? Taas kay pila. Taas tayo. Puno gipanggutom ng mga tao god. Yes. For sure.